Hello guys, good morning. Karong kaning time guys, ni ana kami ron sa baybay, nag-atiman mi og naghimo mig mitinganan guys para sa amo ang kapunungan. Nagkahiusa mi ani guys nga ari mi mag-meeting sa baybay. So niabot na among labaw guys. Among head sa Pukars. Si Ma'am Anisita Fernandez guys, niya siya karon kay maga pasiugda o dako kaayong kalihukan kabahin sa aka. Atong paminaw ni siya guys. Ay, sa gani leader inyong grupo. Plastic nga. Hinog may gipalit, nasagin hinog. Kuan ani nga nang nay. Kita tong kabangan ra. Nining timak guys, niabot na jud ang among gikadlukan guys nga unos. Ni unos ang baybay guys, wa kalikay nakapakapag amo ang kurtina o mantil. Napugos jud mi ani guys og adto sa among balay. Nanagan mi ani guys kay kusog na kaaning uwan, wa jud kapug ni ani. Ug naluoy ko sa akong mga sakop guys, pero wa man ta magdahom og muulan. So gabit-bit mig mga lingkuran na nanood mi sa among mismong panimalay. A few moments later. Pagpukaw ta, pag-abot sa pagpanarbawan na sa makro, dili ta sa pinakaubos na posisyon na sa mga supervisory inana, leader inana. So, di ba, kanana ay advantage na para nato. Kining atong paglihok karon, volunteer man ta, pero mo ni atong puhunan sa ugma. Kanya, ako dahil kuanin to, ipaabot ko din to, nga ang tumong sa aka is dili lang pagpanarbaho, dili lang kita manarbaho, kundi, di ba ang atong mindset karon is manarbaho ta, kaya magkakwarta ta, manarbaho ta, kaya aron makapalita o kung siya itong kinahanglan, no? Ang tumong sa aka ang tumong sa aka is reverse. Kinahanglan nga ang atong hunahuna magnegosyo na ta. Kinahanglan nga mukita ta ang atong negosyo kay himuon tang negosyante. Unsa may gipa bot pasabot anang AGEI
Diba na mo ng EGI? Kasi, entrepreneurial initiative. Kung sa man ang entrepreneurial, sa nakasabot. Mona, gusto sa aka nga ang atong mindset dili na pagpanginpliyado lamang kundi pag negosyo na. Pag negosyo na ang atong hunahunaon. Kay para ang isa sa tumong is dili na ta manarbaho, dili na kita ang job seeker kundi kita na ang job creator. Ganahan mo kinana ang job creator na lang mo? Sana all. Kamu na amo. Oh, wala magbuot na to. Di ba? So mo na ato ang hunaon nga di jud di ay ta ani mangintiado ra. Atong buhaton ani magnegosyo na jud ta. Kinsa may nadato ang negosyante o mga empleyado. Negosyante. Negosyo na ta kay naa naman ang asa mamalay. Di man ta problema sa ato ang negosyo kay naa may fund kay ihatag nato. Dili lang nata bayaran man nato. So, mga tanan ko sir, naano tayo mga forms lagi sa gusto mo web? Wala pa. Dani mo? Ayaw sa napawiba oy. Ay, wait. Ayaw sa napawiba sila. Mga ayaw lang sa tayo sa.